Uy. Pagpuyo diha Maria. Di ba nagsabot na ta? Nga mosulod data diri sa mall para magpabugnaw. Ibutang na balikan na nato sunod adlaw. Balikan na nato pag naatay kwarta. Sige ramang kagingon nga balikan. Dito sa Pika Store, anak ka, balikan na nato. Pero dili di ay to. Hi, ma'am. Unsay gipangita di ay, ma'am? Miss, forever akong gipangita. Naa diri, miss? Nakita ninyo diri akong forever? Kay forever akong gipangita diri sa inyong tindahan. Uh-oh. Ay, forever, ma'am. Wala diri, ma'am. Tuwa dito sa iyahang together. Hi, miss. Good morning. Naamoy LV nga ba? Yes, ma'am. Huh? Hala, miss. Diubo ka. Di-COVID ka, miss. Nakay COVID. Diyos ko no. Nahadlok og COVID. Pero wala gitarong og suot ang face mask og face shield. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no. Oh no, no, no. Magandang dilat, puso ko yung napihan. Wala nang Maria! Humana na ka diha og panghinlo? Ganina kraman diha. Baka na human? magandang dilat. Huh? Ayos man. Mapinta ko na human na naman. Magtiwas na kong gintiwang. No. Maria, asa naman pod ka? Yes, ma'am. Naara ko din he. Maria, nganong decrease man kaayo ni atong sales sa mga stop toy ha? Ngano man eh? Kanina lang na ay ni Anhi dinhi nag-inquire aning human size stop toy. Mupalit na unta siya. Uh-oh. Sa dihang nag-change mind siya, ma'am. Huh? Kay anak siya, di na lang daw kuno niya palitan ang iyang uyab. Kay basin daw niya og magbulag ra sila. No.